Unya mga higala tagaan tagpagtagad ning atong mga issues karon di nako kalimtan kay usa sa mga with due respect to mga nagkadaing laing-laing tinuuhan. Kini si Pope Francis ang iyang kamatayon gubay higala daghay nag-idolize kun Pope Francis kasi ang pagkamapaubsanon. Kanalanggaan mga higala ang iyang pangan nga Francis. Ikuha na sa nga ni Saint Francis of Assisi. Anak kanindot ni Pope Francis no kay advocate siya mahigala sa kamaayong taos pagkamapaubsanon unya di siya gustog mga kurakot. Una nga ang simbahan modelo gyud siya inday sa kwan niya ang pinubre ba nga pagpuyo gyud mga kahigalaan. Daghang tradisyon nga giusab ni Pope Francis, ha? Ang harianon mga higala nga kinini ang sapato sa Santo Papa, ang iya mga higala nga Pinoy-anan nga adto ta sa harianon nga Pinoy-anan pero dipuyo sa apartment mga higala. O gadaghan pa hasta kana siyang kamatayon karon ang 3-layered nga coffin mga kaigalaan nga may naandan sa Santo Papa iyang giusab. Muna nga daghay nag-idolize ini even ang mga lain-laing relihiyon nag-idolize ni Pope Francis hasta ganito mga Muslim community nag-issue sa statement sa kamatayon mahigala ni Pope Francis. Usa sa mga leaders tibuok kalibutan nga kanabang advocate sab sa kalinaw mga suking tigpaminaw. Ni mga orasa si US President Donald Trump tuwa na sa Amerika kay mga alas 10 mahigala sa buntag dito sa Roma ilubong si Pope Francis. Kana mga alas 4 sa hapon na diri sa Pilipinas. O ni mahigala ang pag-aabot ni Donald Trump o giyang asawa mahigala na niabot sa Roma. Minana si Pope Francis ha, head of state siya. Aside nga leader siya sa simbahan, Universal Church mga kagilan sa tibuok kalibutan Katoliko. Pero head of state siya. Pero despite ana dito sa mahigala ni Puyo sa apartment. Ang pagka mapaubsanon niya gawa sa pagka relihiyoso mahigala niya pagka mapaubsanon, pagka matinud-anon. Nindot ni unya supak siya ng mga kurap. Kana mga kurakot na.